Mingon din sila. Ang uwi mo talaga, bisag may kayo. Sige na tayo. Na, ulan na umaga guys. Oy, yung magtrabaho dito, wala. Ulan na naman. Lungag mga ano ka na yung gilungagad ako kayo. Aw. Palagi na lang nag-ulan. Ano ka pa? Haliblakan ang mapayla na diha magpalit og kibisi isa. Tapos kay gud ang kuan na Ulan, basa-basa. drum dayon dire. Sana lang. Hana bitsin lang, oy. Bitsin ba rin eh? Isa ba na? Unsa to lang? Asen. Alang ka na, okay na lang. Ito nga na nagtubig na eh. Di, kanuna nasa na yan. Dami man na siya. Gani, pero dito naman na ito nagtubig. Sabaw-sabaw. Asa mang kuanan yung mga gulay? Ito pa nito. Dami kayo na lang. Sabawan na lang. Dito na sabawan lang. Kaya nagtubig lang. Ito na. Doon eh. Ang butang natin. Ito itong gabid. Oh, lami na. Salida. Kusugay daw kay... Tama na natin. Oh, tama na. Kuan. Baba ni mo ba? Mga day, ogaw na po. Ambot nga nung naihianan at tugyod mangihi sa dingding. Pataka nagpasirit yung mga laki. Lang gute. Paano gano'n siya dili na nginaon. Dili na siya. Yakag ni siya ni ilo. Ngano man yung maglungag ka malata man perme. Da. Laina oy. Paano nang mga bata dati? 1983 pa niya pa sa Imamanig asin. Utang ulo, nagtago mo day ka man? May kabe na kauna. Akura. Uy, darang mga bata. Hello ede nang perme. Dara diha. May kanina na mukhaon, kay kanina nagkaon mo day na siya no. Wali. Among ari do haring mama. Ay blood ma ang katol ma. Sige ana de karon ang lublak ning on padung babaw sa mga. Oo, kana mura siya Lisod ko ibubo ni Pundasyon. walay poste aw kanang tablag dol no. Mga awas. Gusto tawag ka na? forma. Puro pa. Yahe eh. Ilan ta kagdaghan na? Gusto kulat anak 2 ka oras. Na, lingon pa kag sige na, pwede na nakaunon. Tataka raman ka. Nana pala yang kinatuskig. Oy. Larik na lagi kay bukol din. Ay, anak daw. Nag-upin-upin ko din. Ginaupit ni, ginakuan mo yan niya, ginatanaw yan niya. Ba wala? Ginasave ni siyang kuan, cellphone. Labi na iyang naw yan. Wala mo sige dun. Wala naman. Tatag. Bahin-bahin lang tama ha. Manoy dun ba? O imo po. Ilan yung isa? Bahin-bahin lang tama. Alam ko na.
Basta ing aning mga sitwasyon, dili gyud kay maisa. Daghan ba yan yun? Thank you! Thank you! Sige ma, adto na mi ma, adto na pud mi sa kuan. Sige, sige. Asan si Arik? Amo tong gibanuban. Usod na. Usod. Wala kuan yung bayabas ma. Wala maupay pagsugod. Nahatagan na nako si Papa ana. Mo pay pagsugod. Aguroy. Sige ma. Dito ta testi punta ba sinay bayabas ba? Ma. Lagi natungnan lang pud nga wala. Oh. Bye ma. Bye. Uy, naman po din Mitrang, bula-bula na nga, pula-pula. Ito nga puti-puti. Nikot dahil sa hilo. Ang pusta na nga sa pangnikot. Normal lang imong lubot day. In-injection na ano. Asa naman siya dire? Mag-compute. So, ginising ko yung mga kasama ko sa bahay, guys. Sabi ko, magpunta tayo doon sa Bukirin at doon tayo mag-breakfast. So, yun, nagipanon kami, guys. Ang dami namin, guys. Kami buong pamilya, diba? Tingnan mo. Mau na nagpabuki, nagdadag sakyanan kay... Tara. Madalin as gani, kulay, bantay, yung kalay. Dito talay, dito talay. Hoy, madalin as kulay. Nay, madalin as kulay. Alay. Biro na ko ni mo kigwa ka. No. Sa likod may naapam. Lungag tayo, ma. Una lagi ni ma, suga. Gabriel. Dalpo! Kuha ah! Bunggang! Bunalan! Kamilan ni uy! Pistula man ni, uy. Ay, napatay! Napatay! Si mama ka. Sige, sa kasino. Ay, na. Ama ako lang. Ganing. Sugaran ba? Kaya nagis sa tanang kusina. Uy! Katungaran na tayo. Bunhok. Sa kawayan. Kabalok lang nililipan tayo na. Ay, mo. Wala lang yung kape isa, may noon. Utang na ito na ito. Yahan. Ang dala niya. Sako? Pa, ang isa ka piso, oh. Nay, nagkaon na itong pan, oh. Maura na lang na imong manok pa. Oh, dili. Pa. Hinay. Itom siya unod lang, no? Presko. Dili, eh. Luspad ang dili, te. O ba? Daghan o, 3, 6, 7, 8, 9 ka po. Yan, abnoy. Basta pa karoon, nagdugoy siya, maluto. Mag-istoryahin man niya na, ang papa. Ang anak naman, kung bako ay kagtiyan. Ganyan din sila. Ang uwi mo talaga, bisag may kayo. Sige na tayo. Abnormal man yung mga tao. Eh, bisa kung saan na. Wala pa, eh. Black meat ni, black meat. Wa man nga sila si Magkati ka. nananong tagkape. Hindi pala. Hindi alam. Kay mainit ang Isa lang siya. nakagay gani puro tao ra. Naway na Uy, lagi. kasadaan ito yun. Ang tingin sa way na.
Sanginog magic sarap. Sugba ni. May bawaan naman og nanay kurente. Ano ini sugba? Ano man? Maabot ang sound sa inyo. Humuta na sa imong sunog ba? Unsay gibutang sa sulod humot lagi. Lamas. Mga onday tadi daso. Ang langaw hapon. Daghana sa lamas si Inday mura man tag. Podoy. Ako kadoy. Ano? Ayaw deh kami maho ta deh. Butay si kanang kuanday kanang dahon ba? Lami ni iso to dilo iputo day. Oo, siyempre pakanon to. Ay, bawo kang lala. Gutom na gunggo. Gutom. Gutom. Gutom gunggo. Excited day. Day.